Video call lang ta ninyo. Salamat kayo. Salamat kayo sa mga just blessing, but kinaabot mo sa akong kinabuhi, naabot mo sa inyong kinabuhi. Punta kapag igihan pa ta sa iginuokan mo na, dili sa biyaan, dili magkawatak-watak atong pamilya. Mara dyan akong wish sa akong tibok kinabuhi nga, bisan pa mag-usay mahitabo. Bisan pa mag-usay makuan mga problema, mga atong makuanan sa itong kinabuhi. Inaot, mag-stay strong sa ninyo. And then, I hope na ako na sa panalinginan sa Ginoo, makahatag, makabawi ko sa inyo, ha? Kisa si BG. Ay, kas BG? Ano na delivery ma'am? Ganina taniwan, nalimtan nun sa mong rider, amang gihatod karon? Abi sir, order ni mo gikan Shopee. Wala ko yung order sa Oh, nasya kwan, mayroon nimo 850. 850 ang bayro mo? Oh, yes po sir. Ito ano masabi mo na? Napano bayro ng 800? BG kuan, Ligado? Ligado. Napano 800? Napay mayroon na siya 800 ma'am. Unsa ni order mo sa shopping nga mga kabalo? Nga 800 yung bayro nun? Wala. Ha? Basta nakalimot lang ka? Wala ko yung order. Asa mo siya ang cellphone nyo? Asa man imong cellphone basta na kay natuplok dito nga na hala yaga-yaga. Amor mo gihatod gyud ma'am sa gabiin na nalimtan ni ganina sa mo rider. Che padaliw do ko check basta na kay napindot. Daw? Wala lagi. Ay yaga-yaga niya ma'am. TikTok na lagi ko nag-order. TikTok? Sa Shopee wala. Yan sa man na to ni na dala naman gyud naman karon. No cancellation pa gyud siya. Punta ni Papa, Bicol. Sapa na kay Kwarta. Paghiram lang eh. Nakay Kwarta. Hala. May napunit sa kwarta. Wala no. 850. Para taduan ron. Ha? Korde mo taduan eh. Wala yung Ato kwarta 50 pesos. Na bayaran gyud nimo ni kay imo ming order. Kirop mga BJ Aligado. Meron na niya na sir. 850 sir. Nah. Kirop mo gud mo agad sir? Tata. 50 na maunahing 50. 50 ya imo 800. Nya pwede tanaw nimo? Basta nakalimot lang ka. Naka kwarta, naman ko sa may kwarta. Sige na. Ali tanaw to, ma'am. Sigadaan ka. Parcel na. Ay lang asa ko kauban. Na tanaw daw bibi sa kay nalimtan niya. Wala gyud. Wala gyud kay na nakalim. Ako yung order sa Shopee pero Unsa may ay, wala sa Shopee sa TikTok. ala na si Piata ka ba? Wala dyan lagi. Oh, pala do tanaw be. Order na nagkata ko oy. Tingala gani mi. Sige, lilo ka kupin. Tanawa. Para makita nimo. Diya sa likod. Diya. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Hoy, nihilak man! Gusto mo na nihilak sa bayro nun? Happy birthday! Jingo City. Ala! Classmate ni mo! Dali lang. Dali ba picture ba? Okay, so langga, maayong gabi og happy 18th birthday. 18 na gyud ka? Yes. Pero magka-14. Ang pailahila da ay miya kada si Ate MM, si Kuya Abi. We are from AM Digos Flower Shop. So nami dire karon kay diri mi manihapon kay Tibo manimo. Nanay pagkaon dra? Na. Kabalo kinsay gahatag nimo ani. Kinsa man paminaw nimo? Wala ko
Iya. Admirer man daw ni mo ni sa school. Sa Spamas. Ala. Asa man nag-eskwela, ma'am? Sa Spamas. Ala, wala siguro kabalo ang mama at papa ani ba? Ha? Wala yung pagkatagan niya ako mga ate. Ay mga ate, gusto man ni mo, sir? Anak? Wala lang kakabalo, ano na yung admirer? Nana ni Uyab? Wala. Sure, Jod? Or mahadlok lang kay mama at papa? Dili pa dyan priority na. Very good. So, na-message ang nagpadala. Pero, saan ako basahon kantahan sa kanamog happy birthday. Nga tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Picture ba? Dali lang, picture. Dali sa ili. Picture. Jill, ito lang. Si Badil, si Badil. Si Badil ba? Dali. Ito ni Dali. Michael. Uy, makayo ka. Dali, Badil. Dali lang. Dali ba? Okay, so i-blow lang, Ay, i-blow blow lang. lang. Ay, ibira ako na. I-blow ang candle. Kita dolog. Dali ba? Kaya pwede mo dali ba? Si Juan? Blow ba? Blow. 1, 2, 3. Apil dong. Apil ka? Apil. Dali na yun. 1, 2, 3. Yay! Happy birthday! Picturean sa ako ang mensahe. Ano lang part? Anak siya. Dai VJ. Happy birthday. More candles to blow. I wish nga malipayon ka sa imuhang natal day. O tagaan pa ka og daghan pang katuigan sa Ginoo. Nga magmalampuson ka sa imong mga pangandoy sa tibuok nimong kinabuhi. Padayon sa imuhang pagkabuutan o mahadlokon sa Ginoo. I am so proud of you and I always love you, Dai-J. May God bless you always. From Nanay. Ayan. Nanay or auntie. From Kingdom of Bahrain. Ayan. Okay, si Mother. Asa man si Mother? Birthday wish, sir. Niwis na ko sa kong anak na angkot sa taman sa mong pagsuportar niya na malampuson sa iyang pag-eskwela angkot na maabot ang panahon na ang tao dili medyo na to kapugnan ang kinabuhi sa tao pwede magminyo kung basta malampos lang sa iyang ang among pagpaningkamot para niya. Maram na akong giwisto ko sa iya makuman siya eskwela ang panarbaw siya kung sa gusto niya hala na siya basta hindi ko magminyo siya ang problema para dyan ako anak man ang tao, di ba? Nga, basta ang importante nga sa itong kalisdanan nga dili sila mapareha sa mua sa mong pagkapobre nga wala pag may grado dyan, igo-igo lang makabalukod, gamay muna nga sa mong mga anak dili na mo ipareha sa mua nga kamot na mo nga kinagkabay gid sa yuta nga mo nga makahuman sila nga dili sila mapareha sa mua mara dyan akong giwis kong anak lampo sa etasan kini kabalo mo kani unsa ni Maginoo mo jud kay ni kay Adventista mo jud ni pero ako lang nag-Adventista lang sa ako karon Bilo ka anak niya, sir? pat mo na lalaki Asa ni sila? kini mo ni ikap Kay kaduha. Sa may sunod ko iwan. ba sunod Birthday pala yun pag diin. dire kay ito ka Uy, yan. Bakit ka nagilak? Tas mo manghod. mani kamagulangan kaduha katulo Sige. pares din sila magaragway wala di kalahian na nanla kini o kini kadto parehas yun na sila Bigyan ikalilo. isa ra gyud breeding anak Ikaw lang ka. Amo lang ka. Unsa may ingon kay ate? always kay ate Happy birthday kay ate. Ha? Sa ingin sa ko ah. Padayon na yung pag-eskwela. Ikaw. Ay, kutkutay. Oh, may katol. Ano yung pangatol ba na? Happy birthday lang. O, ikaw dong. aron makasuportar si ate pud sa mga maabot nga panahon. Ano lang ko
And then, Wish na mo nga magkahios sa mitanan. Plastic ko man. Ayaw nang sige. Salamat kay sa daw ko sana magpadayon kaya sa eskwela unya dili lang ang taon-taon niya kanang mga love life niya kalampot sila asar mo na kung mag-eskwela Mao. na bahala na sila hindi na sila basta ang importante kahuman nila ang mga problema o sila ang mga pangandoy ana ra ba yeah. Kani kay dili mong tuhuan birthday kay pero tibang namaya yung kay tao mo may kamugangan niya kaya minti mo yung musogo sa kaman may kamugangan mo yun kaloy ang siguro sa hindi kabalo sa kung so nga isang ginani ko tawag naman siya kalit ganyan kadlawon ko kami nagsimpihay yung pag-abot na kundi ganyan ako sending ng pag-ilis tayo ka na may mga isunod mo man ay bakton pag-ilis kaya basig na yung mabot mong gwapo ron may gwapa dali sa gilid dali sa gilid no, ito sa mga bangko niya surprise di ba? Busir balo malipad kita yung taon amo nyo salamatan eh katong naitrabaho kami huwag trabaho bango niyo kaluyang po siguro na ang atong gyampo niyo may nataglawas nagtagtas pa naman may tas kinabuhi ora gini ato anak kinarong mo na to kung ita Ikaw ma. Kaya pagawang ko pa ni mo? Mag-suon mo? Dalo? Kini gagamit tagsan. Okay na. So ma'am, Okay, so ikaw lang ga, unsa man ingon nimo sa imong pamilya labi na sa imong nanay nga nagpa-surprise ani. Happy birthday to you. May ikaw. Sumingon sila ha. I don't know kasi I am forever grateful that I have them as my family because minsan pag inanay ko na ano sila sa kuha. Support na sa kuha. importante masaya sa kinabuhi. Sa matay. Kalipay na yan, sir. First baby kung kana mo niya. Labi kay kanina nanay ni. Ganyan. Yeah. Labi kay kanina nanay ni. Kasi may mga request nimo. Sa man nimo ha. G. Matik. Yeah, unsa pa? Maingon siya ha. Thank you kayo, Nay. Thank you sa inyo. Not just this surprise, but the support that I needed when sa mga times nga kailangan ako inyong guidance, kailangan ako inyong support. Thank you kayo sa mga advices nga inyong gihatag sa kuan. Labi na sa kay inyo kong isportahan sa unsa kong gusto sa akong kinabuhi. Thank you kayo kay na mo permis sa kuan. Salamat sa kayo kayo. Bisan pa mag-inani ko. Naanin mo. Ako. Sa mga inani ko, surprise na nakita din ako siya sa may video and then nakita ko sa ko. Karon ikaw na'y tan-awon. Ikaw galingon na nimo imong tan-awon. Tanawon nga naghilak ka. Bisan pag layo mo, bisan pag video call lang ta ninyo, salamat kayo. Salamat kayo sa mga not just blessing but kinaabot mo sa akong kinabuhi at naabot mo sa inyong kinabuhi. And punta pa, igihan pa ta sa Ginoo kan mo na dili sa biyaan, dili magkawatak-watak atong pamilya.
Mara dyan akong wish sa akong tibok kinabuhi nga bisan pa mag-usay mahitabo. Bisan pa mag-usay mo. Makuan mga problema, mga atong makuanan sa itong kinabuhi. Inaot, mag-stay strong sa ninyo. And then, I hope na ako na panalinginan sa Ginoo makahatag, makabawi ka sa inyo ha. And i-guide ko permit sa Ginoo sa mga labi na sa mga desisyon nga akong pagabuhaton sa kinabuhi kay aron nga matabangan ko na mo makauli po ko sa inyong mga pagsakripisyo para sa kuha. Salamat kayo dyan. Dili din ako ma-express yun kung sa totoo ka-thankful sa inyo pa. Here? Nya, nag-request man to si nanay nga pasayawon daw mo magsuon. Nanay ko mo sayaw. Adi ko Takwas bahala. Oy. Si ate mo sayaw. Dili po. Kalot na way katol, oy. Okay. Sige, picture na lang. Happy birthday!